May igsoon, may hapon, ah, may hapon, may adlaw, may gabi sa mga nakakita ani karon nga video. Atong tuyo ani nga video kay maong gyud ang pagpangalagad sa Ginoo nga masangya ang iyang kamatuoran diha sa Biblia nga unsa gyud naa sa tinuod sa Biblia. Muna may igsoon na mag-andam ta to andamon atong kaugalingon kasing-kasing na atong tun-an karon unsa man gyud ang naa sa Biblia. Kay niingon ang pulong sa Ginoo sa 1 Timoteo 2:4 nga buot sa Dios nga maluwas ang tanan ug mahibalo sa kamatuoran. Mao ni mga igsoon, ang kamatuoran maigsoon mo ni atong dalan or pamaagi nga maluwas ta. Ang kamatuoran naari gyud sa pulong sa Ginoo, sa gisulti sa Ginoo diri sa Biblia. Mao na salamat sa Ginoo nga natay kahigayunan karon na makatuon ta, makita mo sa niini nga video. Mao na sugod na ta migsoon. Atong kanon karon, atong topic karon, kinsa ang makaluwas sa tanang tawo. Ang tubag ana maigsoon, na makaluwas sa tanang tawo maigsoon mao ni si Jesus Christ. Atong mabasa diri sa libro sa buhat diri sa Biblia, libro sa buhat kapitulo 4 bersikulo 11 ngadto sa 12. Miingon diri, si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay mahimo hinuong labing mahinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mao'y makaluwas kanato. Mao na sa dili pa maigsoon magampo ta para si ang pulong amahan mo nga naa sa langit sa pangalan ni Ginoong Hesus. Kay may nagampo sa imong pulong Ginoo nga ikaw ang Dios magadihog niini Ginoo, maga-anoint niini Ginoo. Nga yano na mo masabtan Ginoo mga unod imong pulong, mga kamatuoran sa imong pulong nga naa sa Biblia Ginoo. Among gihisgutan karon Ginoo ang makaluwas sa tanang tawo Ginoo na ikaw lamang Ginoong Hesus. Salamat Lord, imong balaang espiritu akong gipauban gipakunsad karon sa matag usa sigikan sa pagsugod niini hantod na sa pagtapos. Yung balaang espiritu maga-ministeryo Ginoo, magalamdag, magatudlo, magapahinumdom kanamo Ginoo. Kini among giampo sa pangalan ni Hesus. Amen. Mao ni siya maigsoon nga ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Mao na maigsoon kaniya, meaning kaniya ni Ginoong Hesus maigsoon. Atong mabasa sa buhat kapitulo 4 bersikulo 11 ngadto sa 12. Ato ipakita diri maigsoon. Mao na siya maigsoon sa 11 si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong magtutukod og balay nahimo hinuong labing mahinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mao'y makaluwas kanato. Na siya migsoon. Mana siya migsoon, klaro jud kayo, dili jud ako ang tinumo-tumo ang istorya kung dili base gid sa Biblia. Mao na migsoon nga ako nagsulti dili base sa akong kagalingon nga pulong or sulti or mga litra, kundi litra gyud gikan gyud sa gisulti sa Ginoo diri, mga litra gyud diri sa Biblia maigsoon. Mao nang ang kaluwasan maigsoon ingon diri si Hesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisilikway niya magtutukod og balay nahimo hinung labing mahinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga may makaluwas nato. Mao na migsoon, klaro kay maigsoon nga ang kaluwasan di ay naa ra jud ni Jesus Christ. Wala sa tawo, wala sa grupo, wala sa mga bisag unsang mga apila nato mga grupo, mga relihiyon, kundi ang kaluwasan sa tanang tawo maigsoon naa ra jud ni Jesus Christ. Klaro kay diri si Jesus mao ang gisgutan sa kasulatan nga gisalikway kuno siya, ingon kuno siya nga mura siya mukuan siya kanang gisgutan sama siya sa bato ba, siya ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod og balay niya nahimong labing mahinungdanon. Nganong gisalikway man siya maigsoon tungod kay sa unang panahon buhi pa si Jesus Christ,
diha sa nasod sa Israel, kay kung mingon kag nasod sa Amerika, Amerikano man, nasod sa Philippines, Pilipino man, diha sa mga Hudiyo maigsoon nasod sa Israel, gitawag siya mga Hudiyo maigsoon. Ang mga Hudiyo dili mo tuo nga si Ginoong Hesus Dios, ay lang gituan nga tao ra. Nagbuhat na siya mga milagro, nagbuhat na siya mga gipang-ayo niyang mga masakiton, sa masanlahon iyang gipang-ayo, gipanghinluan niya, naayo sa mga sakit nga sanla. Nya naayo, nakalakaw ang bakol, nakakita ang muta, wala nga nabanhaw ang patay. Mga migson nga ningon ang mga tao migson dira sa Juan kapitulo 10 bersikulo 33 nga ningon siya nga bato, ningon ang mga tao migson dito sa Hudiyo migson nga amo kang batuon dili kay sa maayong buhat imong nabuhat, kundi sa imong pagpasipala sa Dios. Nagpasipala ko sa dili mo tuwa ang mga tao maigsoon kay tawo ka lamang og nagpaka-Dios ka. Sa to pa tawo ra kuno siya mo na mga igsoon na di gud kalikayan og dili pud layo sa atong panahon karon nga daghan kayong tawo karon nga nagtuo nga si Ginoong Hesus tawo ra jud dili makaluwas. Wala maigsoon klaro kay maigsoon ang bato nga gisalikwan ninyong magtutukod og balay. Si Hesus maong gisgutan sa kasulatan, ang bato nga gisalikwan ninyong magtutukod og balay nahimong labing mahinungdanon nga bato. Nya ang kaluwasan sa dusi, ang kaluwasan makaplagan, makit-an ra, makaplagan lamang diha kaniya. Kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan, no other name maigsoon. Wala nay laing ngalan nga makaluwas sa tanang tawo dinhi sa kalibutan. Wala nay laing ngalan nga gihatag ang Dios ngadto sa katawhan kay nga maoy makaluwas nato. Mana maigsoon nga klaro kayo nga karong panahon na maigsoon daghan king tawo nga nagsalikoy ni Ginoong Hesus nga tawo ra siya, dili siya Dios, dili siya Ginoo. Wala maigsoon klaro kay maigsoon nga dili layo ang panahon sa unang panahon sa mga Hudiyo samtang nabuhi pa si Ginoong Hesus hangtod karon dili layo. Mana karon maigsoon ang atong gi-topic karon maigsoon nga ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Mao na kinsa ang makaluwas sa tanang tawo si Ginoong Hesus sa maigsoon kay siya ang gihisgutan sa kasulatan nagbisag gisalikway siya nga bato siya nga gisalikway sa magtutukod og balay nahimong labing mahinungdanong bato. Ganong nahimo mo siyang labing mahinungdanong bato maigsoon. Atong basahon dira sa Episo kapitulo 2 bersikulo 20 maigsoon. Atong basahin ani atong mabasa maigsoon. Episo kapitulo 2 bersikulo 20. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta. Ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Bato nga gisukaran. Kung sa in English pa maigsoon sa King James version maigsoon ingon dito, unveiled upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. Sa ato pa maigsoon chief cornerstone, sa ato pa pangulo nga bato. Mao na siya nga bisag gisalikway siya sa mga magtutukod og balay, gisalikway siya ingon nga bato siya, gisalikway siya himong labing mahinungdanong bato. Mao na ang kaluwasan makaplagan da jud ni Jesus Christ. Kay ngano man si Jesus Christ din nahimo siyang chief cornerstone. Siya ang pangulo nga bato sa pamag-ang. Wala na built upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone, batong pangulong bato sa pamag-ang. Mo na siya maigsuon nga ang kaluwasan din ni makaplagan rin ni Ginoong Hesus kay tungod kay bisag gisalikway siya nga sa mga magtutukod og balay nga ingon nga bato siya, himo siyang labing mahinungdanong bato, pangulong bato maigsuon, chief cornerstone, si Jesus Christ being the chief cornerstone. Mo na siya maigsuon ang kaluwasan makaplagan lamang diha ni Ginoong Hesus. Kaya wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mao'y makaluwas nato, makaluwas ka nato. Mo na maigsuon nga siya dayon pangulong bato maigsuon. Mauna nga makaluwas siya maigsuon si Ginoong Hesus, siya gyud ang makaluwas sa tanang tao kay ngano man siya ang bugtong anak nga Dios maigsuon. Kay ngano man ang anak sa tawo, tawo, ang anak sa kanding, ang anak sa baka. Wala siya maigsuon. Ang anak sa Dios
bugtong anak sa Dios, mo na siya bugtong anak nga Dios, anak sa Dios, anak Dios pud siya. Mo na nga makaluwas gyud si Ginoong Hesus kay siya man ang Dios, bugtong anak nga Dios. Sa Juan kapitulo 1 bersikulo 8 maigsoon atong mabasa diri maigsoon, inani atong mabasa maigsoon. Juan kapitulo 1 bersikulo 18. Timan iyang bersikulo maigsoon na Juan kapitulo 1 bersikulo 18 ingon diri maigsoon. Wala pa gayoy tawo nga nakakita sa Dios. Period. Ang bugtong anak nga Dios, bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya. Mo na siya maigsoon nga ang kaluwasan day makaplagan lamang ni Ginoong Hesus kay wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga may makaluwas nato tungod kay siya ang himong pangulong bato sa pamag-ang, being the chief cornerstone, Jesus Christ himself. Number 2 maigsoon, makaluwas siya kay tungod kay bugtong anak nga Dios siya maigsoon. Nga wala pa gayoy nakakita sa tawo, tawa maigsoon, wala pa gayoy nakakita. Wala pa gayoy nakakita tawo nga nakakita sa Dios. Wala pa gayoy tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios, bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya sa ato pa si Ginoong Hesus ang gisgutan maigsoon nga bugtong anak nga Dios. Mo nang makaluwas si Ginoong Hesus kay bugtong anak nga Dios. Mo na karon maigsoon nga ang tanang tao daghan kay ngituo nga si Dios tao ra kuno si Ginoong Hesus. Dili maigsoon kun dili bugtong anak nga Dios siya nga pinangga kay sa amahan, iyang gipaila ang amahan maigsoon. Wala maigsoon nga ang kaluwasan makaplagan lamang diha ni Ginoong Hesukristo. Kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios nga moy makaluwas sa katawhan. Mo na siya maigsoon Jesus Christ. Mo na siya maigsoon nga siya jud ang kuan makaluwas ug siya pod ang Dios nga dalaygon, bugtong magbubuhat, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Atong mabasa diri maigsoon sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 14 ngadto sa 15. Inani atong mabasa maigsoon. Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 14 ngadto sa 15. Mao na siya maigsoon nga diri sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 14 ngadto sa 15, kapitulo 6 bersikulo 14 ngadto sa 15 sa unang sulat ni Apostol Pablo ni Timoteo. Diri maigsoon ani nato makita nato maigsoon daning kading 14 maigsoon no. Gisugo ko ikaw sa pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Period. Matnguni nga dili kini kabulingan og dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. 15. Ipadayag siya sa Dios sa tukmang panahon. Siya ang Dios nga dalaygon. Si Ginoong Hesus maigsoon, Ginoong Hesukristo. Siya ang ipadayag sa Dios sa tukmang panahon. Siya ang Dios nga dalaygon, ang bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo maigsoon. Mo siya maigsoon. Mo na siya maigsoon nga klaro kay maigsoon nga ang kaluwasan makaplagan lamang ni Ginoong Hesus. Kay dinhi sa kalibutan wala na joy laing ngalan nga gihatag ang Dios nga mao'y makaluwas sa tanang katawhan. Mo na maigsoon nga siya di ay ang Ginoo sa mga Ginoo. Ipadayag siya sa Dios sa tukmang panahon kay Ginoo siya sa mga Ginoo, Dios siya sa mga Dios, hari sa mga hari maigsoon. Mo na siya maigsoon Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari, siya ang dalaygon, ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat. Mo na maigsoon naa jud niya ang kaluwasan ni Ginoong Hesus. Ug siya pod ang Dios sa kaniadto karon ug sa mubalik, siya ang Dios sa sinugdanan ug sa katapusan maigsoon. Siya ang Alpha ug ang Omega. Mo na maigsoon ato mabasa diri maigsoon sa gipadayag kapitulo 1 bersikulo 6 ngadto sa 8 maigsoon. Ani atong mabasa maigsoon pakiton ta mo maigsoon. Gipadayag kapitulo 1 bersikulo 5 bersikulo 6 ngadto sa 8
Ani maigsoon. Gihimo dara maigsoon kana size. Gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Iya ni Hesukristo ang dungog ug gahom sa walay katapusan. Amen. City. Tan-awa unya, muanhi siya uban sa mga panganod ug makita gayud siya sa tanan lakip sa naglansang kaniya. Magminatay ang tanang katawhan sa yuta tungod kaniya. Tungod gayud kini, tinuod gayud kini. 8. Ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan. Klaro kay megsono, siya kuno ang Alpha ug ang Omega, si Jesus Christ. Unya nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang Dios sa karon kaniadto ug ang muanhi maigsoon. Mo na siya maigsoon nga si Ginoong Hesus Dios nga labing gamhanan, kay siya may niingon nga ako ug ang nana siya, ako ang Alpha ug ang Omega. Sa ato pa siya nag-ingon. Unya naaman ay kama maigsoon, ako ang Alpha ug ang Omega, kama nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan. Sa ato pa labing gamhanan, Almighty God, si Jesus Christ maigsoon. Mo na si Jesus Christ maigsoon, bugtong kaluwasan, diha ra gyud ta maluwas. Si Ginoong Hesus na gyud makaluwas sa tanang tawo maigsoon. Mo na maigsoon, dili siya tawo, labing gamhanan siya nga Dios maigsoon, Almighty God siya maigsoon. Ngano man siya ang Alpha ug ang Omega, niingon siya diri sa Gipadayag kapitulo 1 bersikulo 8 nga ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan. Sa ato pa Ginoong Dios nag-ingon siya nga ako ang Alpha ug Omega, nag-ingon ang Ginoong nag-ingon ang Dios nga labing gamhanan. Sa ato pa Dios siya nga labing gamhanan, siya ang Dios karon kaniadto ug ang muanhi. Wala siya maigsoon nga ang kaluwasan na jud ara jud ni Jesus Christ. Wala jud sa tanan, wala sa tanang grupo, kapunungan, organisasyon, relihiyon, wala sa tawo kundi naara jud ni Jesus Christ. Kay ngano man bisag gisalikway siya ang pangulong bato, labing mahinungdanong bato, pangulong bato, Episo 2:20. Unya siya ang bugtong anak nga Dios, Juan kapitulo 1 bersikulo 18. Siya ang bugtong anak nga Dios. Ikatulo maigsoon, siya ang Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari. Siya ang dalaygon nga Dios ug bugtong magbubuhat. Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 14 ngadto sa 15. Siya naargi niya ang kaluwasan, siya ang Alpha ug ang Omega. Niingon siya sa Gipadayag 1 kapitulo 1 bersikulo 8 nga ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoo. Sa ato pa kisay may nag-ingon nga Alpha ug Omega, nag-ingon ang Ginoo si Jesus Christ, siya ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoo, nag-ingon ang Dios nga labing gamhanan. Sa ato pa labing gamhanan siya maigsuon. Mo na maigsuon, ug siya pud ang tinuod nga relihiyon maigsuon. Siya ang tinuod nga relihiyon ngano man Ni-ani mga igsuon, si Ginoong Hesus gibayaw siya, nakita siya sa mga anghel, giwali sa kanasuran, gituhuan dinhi sa kalibutan, gibayaw siya sa langit. Mo na maigsuon, siya ang tinuod nga relihiyon maigsuon. Atong mabasa diri sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Ani atong mabasa maigsuon. Unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Ako pakit-on ta mo maigsuon, akong kamerahan maigsuon na. Dara maigsuon. Sa 16 maigsoon, unang Timoteo maigsoon, kani unang Timoteo, unang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, kapitulo 3 maigsoon, kani siya maigsoon, dako nga numero, kapitulo 3. Sunod ang bersikulo mo ni magagmay nga 3 maigsoon man. Kapitulo 3 bersikulo 1 naay 2 adto ta sa 6 maigsoon. 16 maigsoon, dira maigsoon. Kapitulo 3 bersikulo 16, dira maigsoon, no? Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpakita siya ingon nga tawo ug namatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu ug nakita siya sa mga anghel. Giwali siya ngadto sa kanasuran gituhuan dinhi sa kalibutan ug gibayaw ngadto sa langit. Mo na siya maigsuon nga
Si Ginoong Hesus, siya ang tinuod nga relihiyon maigsoon. Siya ang makaluwas sa pamigsoon. Kaya ano, walay makalimot unsa ka dako ang tinago sa atong relihiyon. Na ako na tinago ang relihiyon maigsoon. Sige, unsa may tinago maigsoon? Tara maigsoon. Gisuwat gyud diri nga nagpakita siya ingon nga tawo. Sige sama na. Si Jesus Christ nagpakita siya ingon nga tawo kay ngano man Dios na siya, bisag Dios na siya, Dios na gyud siya, given na gyud nga Dios gyud siya. Nagpakita siya ingon nga tawo kay tawo man ang luwason mo na nagpakatawo siya. Nagpakatawo siya, nahimo siyang tawo. Nagpakatawo siya kay tawo man ang luwason mo na maigsoon nga namatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu. Namatud-an siya nga matarong nakita sa mga anghel. Sa Lucas kapitulo 2 nakita siya sa mga anghel katong natawo siya sa pasungan maigsoon. Nakita siya sa mga anghel, giwali sa kanasuran. Mo na siya maigsoon, giwali siya sa ngadto sa kanasuran, gituhuan dinhi sa kalibutan maigsoon ug gibayaw ngadto sa langit. Mo na maigsoon, ang kaluwasan di ay nara gyud ni Jesus Christ. Kay siya ra gyud wala na gyud laing ngalan nga gihatag sa Dios nga ngadto sa katawhan nga mo'y makaluwas nato. Si Jesus Christ gyud maigsoon. Mo na maigsoon, salamat kayo nga kamo nakapaminaw. Mo na nga sa sunod na pud nga video maigsoon, to God be the glory. Sa sunod na pud na video nga magtuo na pud ta parte gyapon sa kuan Biblia maigsoon unsay nakasulat diri nga sulat nga kamatuoran diri maigsoon. Mo na pasidunggan ang Ginoo, pasidungog pagsimba nga pagdayeg sa Ginoong Hesus ra gyud maigsoon. Kini among giampo, to God be the glory sa pangalan ni Hesus. Amen.